Makanunayon na karon nga nasinati sa Subo ang pag-uwan subay sa pagsugod sa rainy season ug ang epekto sa pag-transition sa La Nina. Ug tungod niini, ang Mines and Geosciences Bureau sa Central Visayas mipahinumdom sa mga local government units sa pagbantay sa mga dapit nga una nang naila nga nalakip sa ilang geohazard mapping. Ang geohazard mapping mao ang pag-identify sa mga dapit nga delikado sa pagdahili sa yuta ug pagbaha. Ang MGB misugod paniadtong 2004 sa ilang mapping ug kasamtangang mipahigayon sa vulnerability and risk assessment alang sa pag-update sa geohazard map. Kini tungod duna na mga dapit nga dili bahaon kaniadto apan karon nakasinati na og mga pagbaha. So actually nakapag-send out na kami ng geohazard threat advisory sa mga LGUs. Pagka-announce ng Pag-asa ng start na onset na ng La Nina. So nag-issue na kami ng threat advisories. Give copy furnish na mo ang OCD at saka DILG yata. So para mas wider ang dissemination ng advisories. Pero generic lang siya na parang sinasabi lang namin na mag-watch out sila and then they should do preemptive actions kung halimbawa identified na yung areas nila na susceptible yun sa landslide or sa flood. Subay sa ilang gihimo nga pag-update, ila sab giedukar ang publiko sa saktong paglabay og basura ug pagtarong sa mga drainage system. Gibutyag ni Alate nga dali sab sila nakapagawas og advisory alang sa mga LGU ug disaster teams sa dihang nakumpirmar ang hayan pag-igo sa La Nina. Tinguha sab sa MGB nga unta ideally ma-update ang geohazard maps matag duha ka tuig. Sa ating mga communities, pag po tayo, always be mindful and be obedient, kumbaga. Kasi yung LGU natin, nandyan sila para proteksyonan din yung buhay nyo. So, if the LGU says you should evacuate, makinig po tayo. Huwag po tayong magpagahi ng ulo, no? Ning pagsugod karon sa ting-uwan o pag-transition padung sa La Nina, pahimangno sa MGB na magbinantayon sa tanang oras aron malikayan ang mga trahedya nga posibleng epekto sa pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa pag-uwan. Kini si Mabel Joyce P. Bahaw, HNU Com intern alang sa My TV Cebu.